So, hi guys. Kasuna des. Welcome. So, karon ang i-topic na to karon is about yes or no. So, unsay hinapon sa yes or unsay hinapon sa no. So, karon ang kanang yes sa Japanese is hai. So kanang hai pwede po ka mo gamit og mm. UN. So ang spelling sa hai is HAI. Hai. For example, may ngunang Japanese nimo. Wakaru, wakata, wakarimasta ka. May nana ba? So ang meaning ana nakasabot ka na pero dili na ingon dili na kuan ha bati paminawon nga mingon sa Bisaya murag lain kayo paminaw na to no kung ingnon ta og nakasabot ka murag lain kay paminaw na to no. So sa Japanese wala na siya meaning. So kanang kuan na sila kanang nangutana ra na siya o kanang nakagets ba ka sa ilang gipasabot. So sa tuwa murag big deal na moingon ka og kanang nakasabot ka. May nana no di murag lahi-lahi gid siya og kanang kuan. So sa hinapon wala ra na siya makaingon ra na siya nga okay mao na ni mao. For example nagtudlo sila nya kanang pagkahuman nangutana siya nimo na okay na nakuha nimo ana sa Bisaya pa nakuha nimo ana ba. So sa Bisaya pa nakuha nimo nakuha nimo ana kung nakay malimtan pangutana lang. So sa hinapon is mukha na siya kanang nakasabot ka pero sa atoa ang nakasabot ka is bati paminawon. So ang atong gamiton diri is nakuha nimo ana na nakuha dayon nimo akong tudlo sa mga nana ba. So mao na siya no kanang nakasabot ka or nakuha nimo. So mao na siya ang imong tubag is for example nakasabot ka sa tudlo. So moingon jud ka og hay maana ka hay nya isumpay nimo tong iyang giingon nga kanang kasabot ka sa kuan man nino sa hinapon wakarimashita ka. So mogamit po na sila og wakata manana wakaru manana. So kung wala pa kay kakakuan ana so pwede ra ka moingon og hay lisod kayo moingon kag wakaru no kay mao ka og kanang walay batasan. So dapat mo gamit gyud ta og mga ang tahod gyud. So ato na i-topic pohon. So kanang kasagaran mo gamit ana kay ang mga Hapon. So may nana no kung may istorya mo sa Hapon maana ikaw pinay ka istorya sa Hapon so pingon ginang Hapon wakaru mo may na nana no. So kanang igets na nato nga mao na siya hay. So dapat dili ta malipat-lipat anang dapita no. So mo proceed ta sa no. So what is no in Japanese? So unsay no sa Japanese? So kung for example wa ka kasabot sa gitubag sa Hapon so moingon jud ka so man saon man ako moingon gikag iye man ka. So for example wa ka kasabot moingon jud kag iye wakarimasen. Wala iye wakarimasen. So katong una moingon kag hay wakarimashita. Nakasabot ko ana na siya no. So nakuha na ko ana na siya. So ari na puta sa wala kasabot. So kaning wala kasabot is iye wakarimasen. Kung kag sus wala jud ko kasabot jud sa iyang giingon wakarimasen deshita ana jud ka no. So ang kana siyang no duwa sad na siya no ay ang iye og W na siya UUN. So katong is yes to siya. So gamay-gamay ragligas no. So bantay-bantayan gina siya kang pura katay-katay gamay. So mao na siya no.
murag-murag ulo sa to dili uy ana ba kung muupo ta diri sa to ana mao dulduol ra pud kayo taka lang ana ba mao bitaw na so dulduol ra no madali ra na to matiman-an. So ang no sa Japanese is iye o wala na pa man yung mga sumpay-sumpay no. So ang isa lang ta mag-focus sa yes or no sa Japanese. So kanang hi duha yes is duha ang meaning sa Japanese ana. Hi o ana no. UN ang spelling ana no. UN. So arita sa no is iye o wala UUN ano ba so naa po din na sila sa no. So pwede po na sila mo gamit og iya. So kanang iya kanang for example imo jud siyang samukod kung ingon jud kang ako ana ni bi ako ana ni imo siyang kuano no. So ingon nang murag na kuan ang hapon ba na murag na sam ni kalangas man ni mo na siya iya dili wala na siya no. So mao to siya guys no. Dali ra kay natiman-an ang hi og no sa Japanese. So lagi ni request na ko nga ipatagalog daw. So maglisod-lisod man tag kanang kuot ani sa explanation sa Tagalog no. Nay mo comment sa YouTube nga kanang nanusbli daw sila sa Bisaya. So unta ko no itagalog bro. Ambot lawi magbalit-ad man nga ako dila og magtagalog. So mao to siya guys no. Dali ra kay natiman-an ang hi og no sa Japanese. So unta sa sunod magsubaybay mo no kung gusto mo subaybay di ay welcome ra kay mo no subscribe sa akong channel. So ay lang po mo kalimot sa like and kung ganahan po ka pwede ra po kayo ka mo comment para basin day na kay ma-suggest or unsa pa na diha ta inyo matiman-an sa hinay-hinay. Tomorrow to guys, ja mata ne.